Pino, kalami. Sus, kalami. Game. Anak. Game. Okay. O sige na, Meg. Magsugod, Meg. Kay may isla si Mercy sa pangatsi. Ang ito ng mga amahan, daghan kayong salamat Lord God ning pagkaon nga sa among atubangan karon Lord. Yes, Lord. Ug among pangayoon diha kanim Lord ni mo kining padalanginan Lord God nga unta makahatag kanina mo kalig-on ug kusog sa among panglawas Lord God. Yes, Lord. Ug Lord, among pasalamat diha kanimo Lord God sa tanang grasya nga imong gihatag kanamo Lord. Kining tanan amahan among gipangayo kanimo gipasalamatan sa ngalan sa imong bugtong anak among Ginoong Jesucristo uban sa Espiritu Santo. Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Meg, paka na po, Meg. So, I'm with Ma'am si Mercy and Tatay Siniboy. Yeah. Ang apel ko ron kay Ang apel sa Meg, kay nag-uol mo siya perme nga, di ka apel o kaon, ginan ako Meg nga punit lang sa inyong cellphone. Ay, ay. Meg, sugod mo Meg. Ay, ayaw mong tanaw na mo Meg, Meg. Ay, ayaw mong tanaw na mo Meg. So, ang pangalan ano siya musulan kay Humba. Jesus, kami. Adobo. chicken adobo. Chicken. Don't talk if your mouth is full. Mama. Meg, dapat sa akin Meg. Sa, unggoy mo ang tawag sa akin Meg. Mami, sabaw nga yung mga Meg. Hindi ko na. So, ang pag-prepare ani na sa page ni Mama Tintin nga, kuan. Kanang unsa tay pangalan sa imong vlog Matintin? So, follow mo sa page ni Ma'am Shitin nga, kuan, ang pangalan kay Ma'am Shitin, pa-follow daw. Na. Meg, ilaha Meg, sabaw. Ako unod yung Meg. Anak ko sa sabaw nga dali unod. Saging Meg. Gilawal pa niya. Kung niya ka humaam. Bugtok ang saging nga. Ayaw mo kasuko nga ni apel ko ha mga meg. Ano sa Meg? Meg, mapil sa Meg kay magraway ito ni Meg. Si Mama Lo ni Nit. Tumulo. Mamalo. Oh, mamala di ay, mamala. Sorry, Meg, ha? Meg, matag. Sponsor na naman naman, Meg. Taga-vlog yun na mo, taga-mukbang na mo. Sponsor oy. Taga-mukbang na mo, sa Tatay Siniboy jud mangita og sponsor. Ngita siya sponsor nga usa ka. So, Meg, murag dako na dyan ko ano, Meg. Kay, So, kung matag adlaw, Meg, pamilya ko, Meg. O, siguro may high blood na, Meg. so sa tanan dig mga teacher kay Happy Teachers Day kay karon kay 4th kanang October 4 and ugma ka October 5. So, advance Happy Teachers Day. Sir ba yan eh, nga, makatayot ako yan eh. Happy anniversary sa teacher day. Ako ka sa mga ito. Kaya bukog, Meg, irawayan lang ko, Meg, hapit na mahurot. Kaya no, ilah, Meg. Ang pag-urot ko sa, pero ako duha nga. Pagkadagkuara, Meg. Ito yung nukuya, Meg. Happy Teachers Day guys ni Mami Jingjing and shout out guys sa akong English teacher nga si Ma'am Navarro. So thank you kayo Ma'am kay kanang supportive ka na si Ma'am Navarro nako kay nakakita siya sa akong mga vlog. And shout out po sa akong ma'am nga si Ma'am Indino, Ma'am Yorika Tangaroram and Ma'am Chong and Ma'am Stella Abong. And to all the teachers of the house Central School. Label sa akong pinanggang principal sa Tahaw, Pinungahan District 2. Si Nga, Sir si Sir Bayani. Biani. Sir! Tanaw kay kasarap? Na, punit lang sir, si cellphone mo po. Punit lagi po si cellphone ha? Kung mo, mahimot, ilang maya. So mga demigwas sa mong kuan, mong kamot. Katulogay ko muna po, Meg. Walang namo gipakita nga nag-wash mi sa mong Madugat na, Meg, madugat ha. Sus, inyo, usap pa, kung tulong na, patay mo na ko nun. Ano ka? Ano ko kanina eh? ayo. Pasensya rin may Meg, nagmali mo ang babaga, wapay sponsor Meg. Basta nilit yung baboy,
Bugto. So naaday ka ng kuan. Naana tayo mo sponsor na mo tulo ka bukbang mukbang and kanang ang usa taga Davao, ang usa taga Manila. Taga Mindanao ang usa dayon kanang wala na dayon kay tuon dayon ang tato nila kay tuo Manila o duol rami sa ilaha. Sabay na sa mong binanggang kapitan kay mutan-awin ako na eh. Kap! Nga po kap, tala alam anin pa ba? Kansin na si Nes na kap, o si Mercy kay Og panit. Shoutout kay Kapitan Fritzy Arnado and ni Ate Lucime. John Vincent o ni Kael. Shoutout nila Lola Pasing, nilang Ate Sheena, nilang Tatay Malvin, sa tanang kuan, sa tanang Recomo and Dreaman family. Sabi na sa mga brad na ko sa couples, katulad si Brad Dines o si Brad Bal. Mga mix, Brad Dines, okay naman diyan, nagkatanaw na mo nga kaon. Basta gutom mo mag-apel niya. Hindi nga agad mag-ano? Nag-blooming tanan karon kay uniform. Nag-blooming, wait lang buha. Okay naman, Meg, mumukbang Meg butite. Meg, Si mga Meg na si Chin sa kilid and kanang kuan, wala lang siya napakita. okay naman, Meg, nga nagmukbang sila, huwag kita sa camera, Meg. Nahiya siya sa pauwaw. Jenny Joyce and Vincent. Nus amo mo sponsor. Oh. Sweldo niya po, sponsor na mo. Sponsor mo na ako, ako ha? Sponsor mag-usa ka, Kilong munggos, usa ka kilong munggos. sponsor mo og tulo ka lechon. Usa ka kilong munggos, ha? Sponsor mo og kuan, ulo sa lechon. Ang apel sa kung nilag mukbang kay murag sige mo tan-aw mukbang show ba niya. Lami kay tan-aw nya nag-apel di day lalim kay dali ra kay busog. No, dugay kay Meg, horot Meg. Kana ta tong para sa kon ba nga ang ani usa kay ba. May ate, Pod. Imo. Bim bim bim. Bim bim. Alam mo, ha? So lamig ay yung mga Meg. So, Taba, may Sa akong ano? radyo, Meg. Mo-apil magkaon din, Meg. so mga Meg, sa mga nangutana ko unsay gamit na mga kamera kay nindot daw iPhone ra jud among gamit. So hinatag ni sa akong supporter sa una nga si Ate Flora. Ako, Meg, wala ko taga cellphone kay si Lupen ra. Si Lupen. Kamaya pa niyo, ha? Dali Ako? kay ko nabusog. Dali kay ko nabusog mga Meg. Taka magkakanto ang kaon niyo. Di na mahulbot na, di na mahulbot. Itong ko ka, mahulbot na tanan. Tugag apel, Meg, nga, dihinay kim kaon. Ay, usawa, ay mo apel ha? Ay mo apel, sunod ha? Shout out dahil ni Daddy Atan di ay nga sigtanaw sa mga mukbang ha. Kuya sa tatay siniboy kay magsigid siya katawa at magtanaw. Labi na, Meg, si Ma'am Baruman sa police station. Sa ni Sir Enrico. Sir, ngaon ta, sir? Pulit na mo yung cellphone, sir. Luyas, manok sila, sir. Sos. Tangigod ko ako tay. Busog na kay ko. Di ta mo silbi ani mukbang. Dali kay busog. Na. May ra kay kung Okay, count si Chi. napaukan ana og panit. Meron ko sitin ma. Meg, yun kung kabuko, Meg, pangalan mo ko, Meg. Pangalan kayo. Oo, yan, manok, Meg, ha? Meg, yung sponsor sa amo ang mukbang, ha? Tawagin ko niyo, kaya di ko kumumkunta. Tawagin ninyo siya sa ang radyo. Oh, Pakita mo radyo. akong radyo, Meg. Nawa, Meg, huwag mo na mo coke, dapat may coke, ha? Oh, kamay, coke, Meg. No. So, mga Meg,
Giusab na dalawa ang mga social media platform name ang puros na siya Niche and Fam and no more Tinchan and no more Niche and Chin. So just Niche and Fam. Kay apil-apilon kayo ang fam. No. Apil-apilon. Gusto gud ma starring pirme. Ang niche and chain, di man apple chain perme. Mong gilisan og ngan. Sa mga nag-order na mo sa akong merch nga Niche lip and cheek tint and Niche lip gloss. Mga meg available dyan kayo siya sa Shopee. Ang pangalan sa Shopee Kaya kay sino? Niche and Fam. Kaya ba? Kaon kong saging. Ano? To katusa. Kaong kag saging goy. Goy. Kaong ka saging goy. So, Kaong kag saging. mga meg, ako lang giruban ang bukog meg kay. Alaw kong kay meg ay? Ah. So, mga meg, muna tagkaon. Ha? Mana? So, mga meg, manaman magkaon. So, Di jud mahurot mga meg. Di jud So- kaya hot doon. that's it for today's video. I hope you enjoy our mukbang and I hope sunod na anapod. Thank you, meg ha, meg. Ay mo kalimos sa akong channel sa radyo. Channel 3. Channel nako radyo meg. So, that's it for today's Ako video. yung pinangga atong Vincent Dusimi, ha? So, that's it for today's video. God bless everyone. I hope you enjoyed this. And goodbye. Thank you. Sus, sinaw ko kami. Thank you.